Usa ka pribadong luna sa Tinagakan, General Santos City ang giangkon sa usa ka giilang Luhani Udasan Mamalumpong. Gani pwersahan nilang gisulod ang lugar ug gipapahawa ang mga gwardya. Sa impormasyon nga nakuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao, mukabat kuno sa kapin 40 ka mga lalaki ang dungan nga misulod ug gipapahawa ang gwardya nga naka-duty niadtong adlawng Sabado sa barangay Tinagakan, General Santos City. Matod sa security guard, aduna kuno'y bit-bit nga sundang among grupo sa mga lalaki nga nakasuot og jacket ug nakamask. Gani giharas kuno sa mga lalaki ang gwardya. Gikuha ang kwarta, susi sa motor ug lisensya. Busa sa kahadlok, mipahawa na lamang kini sa lugar ug gipahibalo sa kapulisan ang hitabo. Sa pagpanubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao kaganiha, gikural na sa maong grupo ang area gamit ang barbed wire. Nagtukod sab sila og kubo-kubo ug aduna say mga tarpaulin nga nakasulat nga no trespassing private property. Sa usa ka tarpaulin nakabutang sab ang pangalan sa nag-angkon sa mong luna nga mao si Luhani Udasan Mamalumpong nga adunay mga hulagway kuno sa dokumento. May nakastay talaga dyan sa loob na isang gwardiya at yun, hinaras doon nila tapos nakuhaan siya ng pira. Mga itak sir, hindi namin alam na hindi namin sure na may bitbit na silang baril pero ang dami talaga nila tapos yung iba naka jacket tapos yung iba naka balot ng tila.